DRPS PHCA. Dunay dagang benepisyo, Nanz Corn Coffee. Ubus ang risgo sa colon cancer. Dagan sa kining vitamins ug minerals. Makareduce sa hemorrhoid or almoranas. Makaboost sa immune system. O makaprevent sa anemia. Sa laktod, lami ang imong tulog. Makapaubos sa kini sa cholesterol. Labaw sa tanan, makatabang na malikayan ang Alzheimer's disease. Makatabang kini sa pagpanindot sa panit o maayo nga pananaw. Kontrolado sab ang diabetes o hypertension. O makapaligon sa mga bukog. Busa kong mga pika, dili na sa Nanz Corn Coffee. Available sa mga butika sa inyong mga lugar.